Is it the police car? Tapos ang ilong mo kayo. Wow, is it the police car? Oh, nasa yung likod man, nasa yung likod. Tara, there, oh. That is the police car. Ano to? Naman na yung mga car. Naman na yung mga dami. Pero close kayo na ilang mga PSG ba? Ito ang sila biyo. Para o, nagtungtong. Okay. Mas bibi mo Marcos o, turay. Ina o. Tora. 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 Tora Sarah. Sarah mo na, di pala si Sarah. Kasi Subiri mo na, iya mo na asawa. Subiri na. Ito na si Marcos na gido. Nagapula. Wala Marcos gid ba? Ano ako nga dire? Tora. Wagi na gitoyo kay pala ka ni. Wala, wagi toyo, nakita gid din no. Isa man ang dia. Si Joseph. Si Ersit Jinggoy. Ano naman na sila dia bi? Ano guna diha gid? Diha gid ang kuan ni kuan, nabinyam guna. Dia lugar sila mo no. Dagang diha. Namiri sige din takalusot ani sa mo. Jinggoy ba yun? No? Jinggoy Estrada. Jinggoy Estrada. T-shirt ma. T-shirt. Ito lagi sa manaw. Si Win Gatchalian. Oo, yung Gatchalian. Uy, ganiharan na sila naghuwat diri ba? Timingan na to. Timingan pa gid nato. Win Gatchalian. Gatchalian ba? Win Gatchalian. Sunod, siapa to? Gini gituyo ba? Matay tani, dito tayo kuan ni. Tiksi nga. Unsa man dia maigo lugar sila dia? Tiksi nang tagya sa kuan na timing mo. Ay, Dorsandro. Anak ni BBM, anak ba siguro na niya? Migs. Ang mix nga ano, tawag dili daya dito sa Sandro na. Ay, ang mix mo daya daya. Migs ba? Diri aman ang kagkuan no. Tay tanggung kita ni. Ina natanggong ni. Unya na tan explain dito. Mahupa man gina sila diha karon. Ada sesuatu nang mas. Dapat nanay mo kanang tino di ako nga pag-iwan ko ta diri. Pilisa na to ning kuan be kaning tinted ani be. Parang landong ba? Barato raman ba sa Shopee? Tag 500 raman. Oo. Pa-install lang din nato. Dili, pwede naman siguro tayo ma-install. Tanaw lang taon sa pag-install. Oh, kinahanglan kayan manana kay ang bubbles.
babos ba? Wala di sampo na. Kinsa man ang kanahana na. Si Si Juan? Robert Bautista. Herbert Bautista. Ay, di man. Mao na siya? Oh, siya Talikod? Tura nagtalikod. Mawag na. Dago na mi. Okay. Lingaw na po rin ako. Iyok sa akong video eh. Ang anak ako nanday som. Kuan. Ay, be, pag-ipain na. Kapalinda. Okay. Patay. Papahan. Hindi ni Zini ako. Hindi pa na siya. Ano ba? Amihan no. Wala. Ate. Makatagain. Tay tagaan kay tay apil. May apel. Kaping ka. Nagkaping ka. Jinggoy ka. Kapeng bitaw dai gabi. Huwag ka rin. Mo tay yan kapeng kwan ka. Kapeng kana gani ni kwan sa mo tubangan no, green puti pula. Isa mo ni langay mo ning kutsiya ni. Pagpatay ka ay sulangan ba? Tika mo gay ni sila. Tao pa, abot mo ng bagong taas. Boss, din tani be. Ah, grabe ni BBM. Oh? BBM. Kaasas ninyo. Grabe BBM bay. Di ba ka nabaliktad yung mga pag-awit ba? Kaya ako ang tuo, ako ang kuwan tayo, naman sa tuo, ang lingin, nasa akong tuo nga kamot. Ano naman lingin no? Ah, sa imong tuo. Sambil apil may siya, nangay-nangay. Oh, grabe ba? Wow, oh, grabe car, oh. So Oh, many the cars. Wow! There's a lot of cars. Many cars. Pinoy be. Mas BBM dito. Grabe supporters BBM ay. Halos Valencia man. Oh, napagidiri oh. Pink lang ka, Lenny. Ang kuan nito, uniform sa mga kuan nito, sa mga SLA karon kay pink man sila karon. Ah, Ganyan na niya siya. So man apas na dito sa kuan, na balay-balay, apas. Ano si, apas na ito aron pagpulatahol ta dito kay naka-pink pa sila tanan. Sa ako na iba. Apas na ito aron pagpulatahol ta dito ta. Sara oh. Wala sila bi. Wala BBM Sara.
pa sa tuwa kay namday green pati pula pa sa tubangan. Bahala sa sila. Wala lagi ang sa mga best. Tara si kanang Arlene ayon ako makalimutan. Kuan kang BBM. Rocky man na. BBM wala gyapon si no. Rocky. Ah BBM des Rocky day. Si Subiri ang dili. Dini Subiri. Lusot galing din sa Pikas, be. Paanak na sila oh. Lusot din, paanak din. Diri man lagi ito. Anak kay hindi sila lusot to. Oh, paunahan ang kuan. Wala ka nag-drop. Maliko siya, greasy. Adapting naman ako kung siya na ano. Muliko po siya, dai may muliko po siya. Ako ko ni mo, may klaro ah. Okay naman siguro piniliko. Nabi, lubi lagi yan ko ano ka. Ganit ba? Tangan kita. Akong gyapon gre. Cut na na to be.